Allah. May gabi ka na itong tanan? May gabi. Asa dili pa po magsugot, ako nang iubo ang akong kagulingon sa atong labaw nga makagagahong. O si Senyor Rizong Nazareno, Senyor Rafi, Senyor Dr. Jose Rizal, Master P. Harapi, Maria Concepcion de Trinidad, General Adriano de la Concepcion, yalat ang bumukdiyam, mga anghel o mga santos o mga kasantasan nga tanan, o sa mga propitas, o sa mga manulunda. Labaw sa tanan, sa upat haligi sa kalibutan, kung upat hari sa tibok kalibutan, iharing papang muri matimlo kamamim, o sa tulong kahari sa tibok kalibutan, hintagbo sa batang Misyas. Melchor Gaspar Baltasar, o labi nagyod ni Haring Daguni, Haring Dahunog, hari sa tanang mga hari, gamanan sa tanang mga gamanan, Espiritu nga labing gamanan sa tibok kalibutan, o labi nagyod usab ni Haring Asiro, o sa tanang mga kagahuman sa mabalang Espiritu, mayong kagabi. Asa dili pa ko magsugod sa pulong samahan, ako nang iukbo ang akong kagulingon sa atong founder o professor sa atong pagtulunan sa Distrito 3. Ang waylain kundili ang atong magtutudlo kung guardian spirit Leon Kilat, Padre Jokno, Kadorsal Carpio, Pilipito Trasyo Rizal, Timong Kadoy, Jokno Bernardo Carpio, mayong mag-iika, o mayong buntag kanimutay, o mayong buntag amahan, o labi lang yun, sayang katimbang sa kinabuhi, ato ang Mama Santa Barbara, mayong gabi, o ang ato usab, nga inahan usab sa ato ang pagtulunan, dito sa ato ang chapter sa payaw kung bagong katipunan ng adto sa usab sa bagong Jerusalem mamalitis siya magbanwa maayong buntag kalimuma ug labi na gyud usab sa atong ka sil minister nga tulo maayong gabi maayong buntag kanato ug labi na gyud sa sil ministro usab maayong buntag, o labi na gyud sa kaministrohan o sa unang buhat kana mga ministro o sa ikaduhang buhat mao ang mga hadapan. Maayong buntag o sa atong kisi president, kisi misyonarya, kisi misyonaryo o mga kabataan. Labi na gyud sa EXA TMR. Maayong buntag o labi na gyud sa atong mga kantura sa ato ang mga silministra o sa atong isam nga niya gyapon ang tambong sa pagtagbo o pagsaulog sa balaang espiritu nga karong kabuntagon nga niya kanatong tanan maayong buntag. Amen. Giyawhag ang tanan sa amahan nga nag-ingon. Kung kita maminaw sa pulong sa amahan, anaa dungog nga matuman gayon ang giingon. Kamong tanan, akong mga anak. Kay kitang tanan, iyang mga anak, tinugyanan kita sa iyang espiritu. Yan. Musa nagbag-o ang iyang mga kaanakan tungod sa espiritu nga anaa sa paglingon nga materyal nga lawas. Gihinumduman gyud kanunay sa amahan nga siya ang espiritu nga gamhanan. While laing espiritu nga gamhanan kay gikan sa Padres Diyam, Padres Jong, Father Spirit. Mao kana gilangkog sa usa ka balaang espiritu ang amahan labing amahan. Sa
pagkatinuod lang niining kabuntagon karon kitang tanan nga ania hingtambong sa pagpulong sa balaang espiritu nga naman aron nato madungog kung unsa gud ang balaang espiritu nga anaa kanato. Ligon ug ligon ug ligon ang balaang espiritu sa tibuok natong material nga lawas. Nga naman, kay ang balaang espiritu musaklob sa usa ka tawo nga nagtuo kaniya. Ayun. Aghop, maluluyon, o mahigugmaon sa isig ka tawo. Kay ang anak sa Dios, anak sa Amahan, mao kana ang aghop sa espiritu. Ayun. Nining kabuntagon karon, magaingon na lang si Padre Burgos Spirit nga ang paghigugma sa isig ka tawo og sa iyahang mga tinunan og sa iyang mga kaanakan magmadasigon pinaagi sa gahom sa Dios og tabang kay ang tabang sa Dios anaa sa atong kabuhi. Ayun. O kanatong tanan na lang, magaingon ako, maayong kabuntagon ka na. May buntag.